Mayong adlaw sa tanan ug bulahan nga adlaw Domingo mga igsoon ko diha ni Kristo. Karon atong gikalipay nga atong makita diha sa Facebook, ingon man sa YouTube nga daghan ang mga igsoon nato nga mga pastors nga namalik na sa simbahang Katoliko. Ingon man nagkadaiyang mga individual nga nakita nagayod sa kamatuoran. Unya magani atong makita po diha sa ilang mga testimonya mismo nga atong madungog o atong makita pinagi sa pag-search nato diha sa mga Facebook o sa YouTube. Mga igsuon, usa ni ka nindot kaayo nga nindot ni nga balita tungod kay timaan lang kini nga sa hinay-hinay nibalik na sila ngadto sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Usa pa at dili na pud ta kayo makita og mga igsuon nato nga magsigi og pangatake kabahin sa larawan. Siguro nakasabot na sila. Ano man kay sa una kini manggod nga issue sa larawan, kining pagpangatake nila kabahin nato nga kita mga Katoliko nagsimba daw og Dios, no? Karon dili na kay nato madunggan nila. Siguro nausab pod ilahang mga perception mahitungod niining larawan. Kay tin-aw manggod mga igsuon nga kining mga Dios diya sa Old Testament gipanganlan man gyud, no? Tin-aw man jud kayo nga gipanganlan nga kining mga Dios mga igsuon mga nagrepresentar kini sa mga butang nga dili tinuod. Meaning kung ang usa ka butang, usa ka tawo ilhon nimo siya nga Dios, pandili siya Dios, mahimo na siya nga Dios. Kini po mga larawan sa simbahang Katoliko, ang usa ka Katoliko mo ila ni nga iya yung Dios, kana Dios na siya. Pero wa man na gitudlo sa simbahan. Tin-aw man nga ato ang simbahan naghatag nato nining mga pagtulunan nga kining mga larawan nagrepresentar lamang kang Kristo, kang Santa Maria ug sa mga balaan kon mga santos. Wa po ta nagtudlo nga kining mga larawan adunay kahom o bertod, no? Ang ato alang angay ni nato nga huptan, angay nato nga hatagan og maayong pagtahod gumikan kay nagreflect man ni ana ang ato ang pag-ila sa ilang pagkasila mo na nga sama pananglit sa ato agupong mga larawan sa ato ang mahal sa kinabuhi kung tinuod nga nahigugma sa ato ang ginikanan sa atong mama o sa atong papa o sa atong mga managsuon, no? Natay makita nga mga larawan nila, of course dili gyud nato panamastamasan hinuon kutob sa mahimo ato ginang ipahilon na pod ibutang og frame, ibutang nato diya sa atong tagsa-tagsa ka panimalay kay nagtimaan man kini o naghatag man kini og paghinumdom ngadto kanila. Mao sab kana mga isuon ang mga larawan sa mga santos. Wala nato isipa nga Dios kundili ato lang gihatagan og igong pagtahod sama nga atong gitahod ang gilarawanan mismo, no? So kana gitugot man buna sa balaang kasulatan. Ang Dios nagsugo ka Moises sa pagbuhat og larawan. Gani si Josue mga igsuon mihapa at tubangan sa larawan. Apan wala mapasabot nga Josue size, city size, no? Apan wala mapasabot nga si Josue niila sa larawan nga Dios. Mana? So tin-aw kayo angay lang nato na nga ipasabot. God bless mga igsuon ta daghan pod ta mga igsuon nga mas malamdagan pa ug mobalik sa simbahan nga gitukod ni Kristo nga mao ang simbahang Katoliko. God bless.